Straight to the Kining point. linog nga nitabo sa Mindanao may gala kusog kay ning linoga. So far ha. Pero doon na day 8.0 nga linog sa una day. Kanang iriyaha gyapon diha. Kanang iriyaha. Muna nga ilang gituuhan mahigala nga ni experience sa datag tsunami da sa una. Kay 1976 sus pila na ka katuigan ang nanglabay mahigala. 50 years ago nga ni experience na niya og linog nga magnitude 8. Suga oy. Unya mo tong tsunami na sila diha og libuan ang nangamatay. Sumunod lang gituhan nga malagmit milihok ang Cotabato Trench mo hinungdan mahigala nga grabe ning kakusog na maong linog mga higala. Augusta 17, 1976 mo tong gitawag og Moro Gulf earthquake. Alas 12 tos gabi mahigala. Mo nang gitawag to og midnight killer katumaong linog. Kani mo ni ang atong mga pictures kani adto mahigala na atong naitabo nga linog dugay ng katuigan anang labay. So ni experience na diha. Kini building ako maka ng 8.0 magnitude sugan ng linog oy. Kay kita god ug ato kung itandi mahigala naka-experience sa bayata. Di man ta kalimot sa linog sa 2012. Kami mahigalas DYHP niabot man tag Negros og panghatag didto. Na ng 2012 nga linog. Pila man to? 6.7 magnitude to nga linog. Kay dumdum ko ana dito ko sa Palace of Justice anang panahon na. Doon ako'y hearing anang panahon na daiken. Unya mitay og kusugay basta naundang ang hearing oy. Mao na sa 2012. Unya mao tong panahon na kanang 2012 di ko malimot sa anak mahigala kay mauna katong tsunami scare day. Nga dunay na perting pagka gubutas mga tao Subo kay tungod lagi sa giingon tsunami ana ha. Para di ko kalimot mahigala ako'y naghandol ng kasuha prebuyag. Wa ko na lang kay i-discuss kahanginan kay disud man kay mahigala nga kita labay naghandol. Di ko kalimot ana 2012 kusuga tong linuga. Pag 2013 mausad puti kusuga sa linog mahigala 2013 kay mao tay pagkatagak sa Bell Tower anang Basilica Minor de Santo Niño ang epicenter ana ang Bohol. So nagsunod to no 2012 Negros didto mig Negros. Pag 2013 Bohol abot sa mig Bohol mga higala ha. Ang DYHP ug AFM inana mahigala ang atong ginahimo sa mga katalagman nga ang atong sibianan mahigala wa ta mo piyong lang, wa ta kutob lang sa pagbalita kundili mihimo ta og unsay kutob sa atong mahimo mahigala within the power mahigala sa DYHP ug IFM nga makatabang ta. Abot kimi guhol ato. Nya pila man to sa tong linuga? 7.2 nga linog. Basta kay kanagod mga higalang Tubigon Church perting pagkagubaa ang luon gyud gabihan pagka back to kuan gyud mura gyud og na ground zero gyud ang luon Bohol nga simbahan day. Nya Father Darwin Gitgano didto man kanang luon Bohol nakadto sa ko gibital mo ko niya dito. Kita sige ko sa ilang simbahan dito porbida. Bungka gyud. Unya kusog tong linuga. Ha? Katong na experience ato. Last year ang linog sa Bugo pila man to 6.9. Kusog hapon nga linog. Pero imagine 6.9 nga linog last year. Nga atong nasinati sa Bugo og kining linog garon nga 7.8 magnitude. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Inana kakusog mga higala. Ato balikan tong mga doon na patay doon nga mga videos dong sa linog sa Jensan. So kagahapong adlaw na hingpit nang nadeklara ilawom sa state of calamity ang General Santos City no gumika na usab sa kining nasayran nga sa dakadako sa Damyos no aning natigayon karon nga linog dinhi sa moang area. So gani kagahapong adlaw nangabot na dinhi sa Jensan ang pipila nato ka mga opisyal gikan sa DPWA sa pagpangunan ni DPWA Secretary Vince Dizon, Secretary sa DSWD, si Secretary Rex Gatchalian ug uban pa para nga magpahigayon usab og assessment dinhi sa natigayon nga linog no epekto sa linog dinhi sa moang area. So ilang ginspeksyon ang mga pasilidad sa mga pampubliko nga kining buildings no sama na lamang sa mga hospital dinhi ilang gisuta kung unsa ang sitwasyon sa mga pasyente
ingon man ang sitwasyon sa building. So gani kagahapong adlaw nang hatag na og kining family food packs ang DSWD ngadto na sa mga kabanay sa pasyente nga anaa naka-confine karon sa amo ang nag-inusarang public hospital diri sa Jansan, ang Dr. George Royaca Hospital. Samtang ang DPWH usab nagpahigayon og inspection sa mga tulay, sa mga kalsada ug nasuta nga kining duha na mo ka mga tulay dinhi adunay cracks nga nakit-an, no? So mao na karon nga ang usa na mo katulay nga nagsumpay gikan diri sa Jansan padulong og Sarangani province ang gisarado una atong daan nga tulay unya kay do na may tulay nga bag-o nga gihimo. Gipaablihan to ni Secretary Vince Dizon aron nga maoy agian sa mga motorista sa mga sakyanan padung og Sarangani province. So dako magud ang papel aning tulaya. Gumikan kay di nagaagi ang mga dagko o gagmay nga sakyanan gikan diri sa Jansan padung og Sarangani province ug gikan sa Sarangani pabalik usab dinhi sa Jansan. So mao na pinaka So ang uban nga mga kalsada kasama nga pasabol ra. ang diri sa amo sa Jansan walay problema dinhi Radyo Man Rufil, pero sa Sarangani ubay-ubay gyud ang ilang guba nga dalan. Sigon pa gani ni Secretary Dizon ang usa sa mga problema namo dinhi na amanggoy ka ng murag diversion road or farm to market di ay nga gikan diri sa Jansan nga mulusot dito sa Cotabato, particular na sa may Tiboli. So naay kalsada didto nga medyo naigo og landslide o di na maagian sa karon. So mao na usa sa mga problema do na maghapoy agianan, pero mas layo lang kung diri ka moagi og mulusot kag Tiboli, libot tuyok yung kag South Cotabato, ayha pa ka makaabot og Tiboli. Kaning Tapon Bridge nga nahugno. Asa man layo ra ni? Kanang Tapon Bridge dinha na sa Sarangani Radyo Man Rufil, no? Ang Tapon Bridge is gikan ka og Jansan moagi pa kag lungsod sa Alabel, Malapatan, unya padulong na og Glan. Mao gani na kagahapong adlaw ni proceed unta ang ato ang mga kauban ng Radyo Man dito sa Glan kay gibani og manggod nga dunay daghan nga mga nakabsan didto. Wala nakalusot ato ang patrol tungod kay dili wala gipaagian ang maong tulay tungod kay ginapahigayon pa ang assessment. So dili siya paagian og mga sakyanan sama sa to ang sakyanan. Una nga hangtod karon wa gihapon ta nakalusot ditong dapita sa may Glan Sarangani province.